Oy, mayong udto na pod. Anak po tayo bago nga gitrubol karon aircon sa D17 nga unit. Ni nga unit oh. Tung giayon ni ang aircon kay pagtuon niya og ang doubt niya kay compressor niya kini ra day magnetic ra day coil. Mura siya hinungdan nga di mabugnaw ang iyang aircon. Mura ni hinungdan nga di jud mabugnaw yang aircon niya yang pagtuon niya compressor mo daot. Mo na tong gi-try na to troubleshoot ang daot day kini kay ni mahong sunog. Mas makabarato siya ni kontratong compressor ang iyang paliton. Testingan na to ni Rog Pandara. Wala na muna na videohan tanan kay perting initam gud sa mong area god. Init kayo nya mong gitaod lang na mo largo. Tong testingan ni Pandar nga bugnaw na ba ni siya. Mura na mong gilisa no. Aircon on. Okay. Okay pag on, bugnaw na. Ora ni siya ikuan, inungdan nga di mo bugnaw kay sunog na ni siya oh. Kating pagkasunog ka. Sunog kay tanan, karon okay na yang unit bugnaw na. DE17 ng unit na pwede matic, pwede manual. Okay na. Bugnaw na. Kay umanam ni siya. Manam ni gayo, bira na pong hitira ni ron. Umanam ni siya gayo. Bira na po ang hitira ni. Kaya nabira namang hitiran hanggang sa muli na pod.